Grand opening sa usa ka tindahan sa may Sanson Road sa Barangay Lahog, gipasirad andayon tungod sa pagdasok sa mga tawo nga mamalit unta og sapatos nga ilang gisil. Tun-an pa sa dakbayan sa Sugbo kung aduna bay mapasaka nga kaso batok sa tagduma sa tindahan. Si Chelo Valiena sa report. Ingon ini kadasok sa mga tao nga galinya nga gustong mamalit og sapatos nga gipromo nga 34998. Apan gihulagway kini ni Deputy Chief Implementer sa Interagency Task Force sa dakbayan sa Sugbo nga risgo og makuyaw nga mauunyay hinungdan sa pagtakod-takod pagbalik sa COVID-19. Naka-create og traffic, grabe ang gathering, unya why observance sa health protocol. Kani siya nga maong establishment wa ginin nila malantawi og unsay outcome, no. Subay ni ini matod ni Garganera, gipahibaw ni Mayor Edgardo Labella ang kapulisan kabahin sa Grand Sapato Sale sa Samson Road, Lahog, aron mabadlong. Nakadawat usab og mando si City Administrator Floro Casas Jr. gikan sa mayor nga pasirad andayon ang tindahan og sapatos. Gisangunan usab ang City Legal Office pagtuon kun unsay posibleng kalapasan nga nahimo sa tindahan og sapatos tungod sa paglapas nila sa health protocol. They're putting the lives and safety ni atong mga kaigsunan, no, at risk, no. Karon gipa-close gyud nato ang tindahan temporarily, temporarily just for today, no, kay di na magud nato ma-distinguish if kana mga tao dito maadto ba for the sale or for unsa ba. Tungod ni mi pagawas dayon ang kamanduan ng mayor sa pagpasira sa tindahan sa sapatos. Sa post sa hepe sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga si Ramil Ayuman, iyang gipahibaw nga nag-issue og show cause order ang Business Permit Licensing Office. Napakyas usab sila pagkuha og sales promotion permit sa DTI ug kalapasan sa Executive Order 94 nga nagmando sa pagtuman sa physical distancing ug minimum health protocol. Alas 11 kaganihang buntag, may mga tao pa nga gaabot-abot aron unta mamalit sa gidalit nga 34998 nga sale sa mga sapatos. Apan higpit nga kipantayan sa mga sakop sa task force kasaligan uban ang kapulisan ug mga tanod ang tindahan human kini ipadlak sa City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.